Mayong adlaw, maigsuon, salamat sa Dios nga aniano sa gitagaan tagigayon alang sa pagtuki ug pagsabot sa iyang pulong. Sa mingaging mensahe nga atong gihisgutan, bahin ni kini sa New Year's resolution. Og nahibaw-an nato nga ang New Year's resolution kini kalibutanong pagtulon-an sa tao. Ang Kristohanon dili unta mokupot og mo-apply nining pagtuoga. Dili New Year's resolution ang makabag-o o makaluwas sa tao. Ang pagbago sa Kristohanon dili sa pagpaningkamot sa pagtuman niining tawhonong pagtulunan aron makahimaya sa Dios. Kundili ang Kristohanon gihimaya na sa Dios sa kaluwasan og siya bag-ong binuhat. Subusa ang iyang pagbag-o bunga o resulta sa iyang kaluwasan. Dili na siya kay may kahimuan sa pagbag-os kagalingon, kundili kalipay na niya ang pagtuman o pagpanginabuhi diha sa kabag-uhan. Apan bisan pa Kristohanon, dili ta exempted pag-abot sa nagkananlaing tentasyon sa kinabuhi. Ang tentasyon mao'y makababag sa atong pagkinabuhing balaan, pagkinabuhing matarong, o pagbag-o sa atong mga kaugalingon nga gikahimut-an sa Dios. Ang mga tentasyon sa kinabuhi makapugong sa atong espirituhanong pagkahamtong. Subusa nining atong pagtulun-an karon adlaw maigsuon, doon natay angay may baluan bahin sa mga tentasyon sa kinabuhi Kristohanon. Basahon nato ang Santiago Kapitulo 4 versikulo 13 ngadto sa 16. Nagaingon, naigsuon. Tan-awa ra, kamo nga na nag-ingon, karon o ugma mangadto kami ni anang lungsura og didto pabilin kami usa ka tuig og magpatigayon og manapi kami. Samtang ang tinuod mao nga kamo walay hingsayran may tungod sa kaugmaon. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kamo sama lamang sa aso nga sa daklit magkapadayag og unya mahanaw lamang. Magaingon hinuon unta kamo kung itugot sa Ginoo. Kami mabuhi o ang among pagabuhaton kini o kana. Apan ang tinuod mao nga kamo nagapahambog sa hinuon sa inyong pagkaandakan. Dautan ang tanang pagpangandak sa ingon. Busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton og wala magabuhat niini, siya nakasala. Mao kini pulong sa Dios bahin sa mga tentasyon sa kinabuhi. Magampo ta migsuon. Ginoo, salamat nga ikaw mao'y naghatag ka na mong kahimuan diha sa kausaban sa among mga kinabuhi. Apan bisan pa niini nining gahuma, naagyod ang nagkalanlaing mga tentasyon. Naot pa nga imong ipakita kanamo ang mga tentasyon nga among angay namong madag-an. Pinaagi sa among pagsalig diha kanimo. O kini mga pulong nga may makahatag kanamo og direksyon sa among kinabuhi. So Lord, among iampo nga ikaw gyud maghatag kanamo og kadaugan sa mga tentasyon sa kinabuhi. Kini ang among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoo Kristo. Amen.
Nining atong pagtulunan gikan sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 13 ngadto sa 16, dunay upat ka tentasyong angay natong dag-an. Angay natong madag-an aron kita motubo sa atong espirituwal nga kinabuhi. Primerong tentasyon makita nato sa versikulo 13 ngadto sa 14 mao ang tentasyon sa panghunahuna. Basahon nato maigsuon. Nagaingon 13 o tunga-tunga sa 14. Nagingon, tanaw ra kamo nga manag-ingon karon og ugma mangadto kami ni anang lungsura og didto pabilin kami usa ka tuig og magpatigayon og manapi kami. Samtang ang tinuod mao nga kamo walay insayran may tungod sa kagmao. So usahay mo ni dako kay babag sa atong pagkahamtong, pagkaligong Kristiyanon kay kita dunay kinaugalingong panghunahuna nga sa atong panghunahuna mahimo nato ang tanan o kita mulampuson gyud sa atong tanang mga panghunahuna. Kini pangatarungan sa panghunahuna sa mga tao nga wala maghunahunag Dios. Apan kini pinulungan og taong wa magsapayan sa Dios. Basta misulti lamang sila nga ugma mangadto kami nianang lungsura, pabilin kami usa ka tuig og magpatigayon og manapi kami mura og sa ilang kaugalingon sa ilang tanang plano ug buhat kusog magmalampuson ang ilang kinabuhi. Doon na sila plano. Apan ang ilang panghunahuna kinaugalingong kahimuan lamang wala gayud magsapayan sa Dios. Angayan unta nga iapil nila ang Dios labi na kung Kristohanon. Kay Dios mao'y nagkontrolar sa tanang panghitabo, sa tanang panahon, sa tanang mahitabo o mga nahitabo ang Dios mao'y nagkontrol. Dios mo'y naghimo sa atong kaugmaon. Way nakahibalo, way nakalantaw sa atong kaugmaon kung magmalampuson kita. Mauni usa ka tentasyon babag sa atong pagkahamtong o pagalig-ong Kristohanon ang atong presumption, ang atong pangunahuna. Ikaduhang tentasyon nga ngayon natong mabuntog sa atong kinabuhi mao ang pagbaliwala sa atong kinabuhi. Daw murag kita mao'y nagkontrol, mao'y kita mao'y nagkupot, pamubo o magpataas. Tanaw ang giingon sa versikulo 14 ngadto sa 15. Nagaingon sa 14 sa tunga-tunga, kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Dako kayong pangutanan ni. Nga dighantag plano nga kita magmalumpuson apan sa man ang atong kinabuhi. Mingon ang pulong sa Dios kamo sama lamang sa aso nga sa daklit magapadayag og unya mahanaw lamang. Inay magaingon kamo unta kun itugot sa Ginoo kami mabuhi og among pagabuhaton kini o kana. Mo ni kaduhang tentasyon sa atong kinabuhi na dili kita mo lambo, dili mahimaya ang Dios. Ang pagbaliwala sa unsa ba ng atong kinabuhi. Dios mao'y naghatag nining kinabuhia og siya mao'y nagkontrolar kanus akutob ni og asa kini moabot malampuson ba? Ang kinabuhi nato sama sa giingon diri bubura ambot pa sa butwa nato ang kontrol og way kasiguruhan nga mabuhi pa kita karon unya ugma sama lamang sa aso. Now kining aso dinhi aso ba dia sa dinungag pag ablin nimo sa takob sa kaldero sa imong dinungag gawas gyud ang aso. Apan tan-awa, wa pay pila ka segundo mahanaw na kini mausab ang atong kinabuhi wa ta kasabot unsan may tabo madisgrasya ba ta, maaksidente ba, mahug ba ta, urumon ba ta, mahiluan ba ta, basta mamatay ta. Dili kitang may kontrol ang Dios lang gyapon. Sumusa,
atog yung hunaw-hunaw ng Dios bahin sa atong kinabuhi. So kining pulungan nagtudlo ka nato nga di ta magsalig sa unsa man naa nato mo lambo ba ta, magdato man ta, unsa atong kinabuhi, magmalampuson mo kita, makaabot ta taglaing lugar. Dili. Ang Diyos may nagkontrolar sa panahon. Bisan pa sa mga plano nato, kung walay Diyos, kana usar kadako nga sala. Inay, aron kita diha gyud nga nagsubmitar ta sa gahom sa Dios, angay natong isulti sumala sa ingon sa bersikulo 15, magaingon unta hinuon kamo kung itugot sa Ginoo. Kami mabuhi og among pagabuhaton kini o kana. Ang gipakita din kung tagaan patag kinabuhi og tagaan pata og kakusog og kahimuan nga atong mabuhat kana og kini mga igsoon. So matag adlaw nato atong ihatag lamang sa Dios. Lord, ikaw may control niini, dili ako. Busa pangayua sa Ginoo, Lord, kung itugot nimo nga kami mabuhi pa, o itugot nimo ang kahimuan nga among mahimo kini og kana, mo nay angay. Ayaw ipanghambog ang imong kaugalingong plano o kusog usa na katentasyon sa atong kinabuhing Kristohanon. So nakita nato, primerong tentasyon, ang panghunahuna. Ikaduhang tentasyon, ang pagbaliwala sa atong kinabuhi nga iya sa Dios. Ikatulo, ang tentasyon sa pagpuhag himaya sa buhat sa Dios. Versikulo 16, nagaingon may ito. Apan ang tinuod, mao nga kamo nagapanghambog na hinuon sa inyong pagkaandakan. Dautan ang tanang pagpangandak sa ingon. Mas may but pasabot niya na. Nagpangandak ta, kung sa'y naitabo nato, o kung sa'y naabot nato, o di sa ata paingon, nakahibaw ta, nakaabot ta, kana buhat lang yun sa Dios. Dili na atong kaugalingon, kung dili gitagaan ta. Gihatagan ta sa Dios, og kay mo ang gihatagan ta sa Dios, og panahon, kusog, tanan natong nabuhat, tanan natong nadawat, iya lamang sa Dios. So tanang kahimuan nato, tanang panghinugot, iya sa Dios. Unsay gibuhat nato, sahay kasagaran pagpangandak, dautan ang tanang pagpangandak mga igsoon. So kinahanglan ihatag sa Dios tanang himaya. Ihatag sa Dios tanang pasalamat. Sa tanang nahitabo sa atong kinabuhi, dili kini mahitabo kun dili kini gitugot sa Dios o kun dili Dios milihok niini alang kanato. Mo na usahay kasagarang tentasyon nga makababag sa atong pagpanginabuhing matarong diya sa Dios. Ug ikaupat nga tentasyon nga ngay natong madag-an. Maingon des versikulo 17. Busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton ug wala magabuhat niini siya nakasala. Mo ni tentasyon kanang paglimod bitaw sa kamatuoran. Magpaarong ingnon tawa ta kay bawo unsay nasayop ka tungod kay wa ka kay bawas kamatuoran. Dili na ingon nahibalo ang Kristiyano sa nasayod siya sa kamatuoran nga ngayon niyang pagabuhaton usahay tungod sa iyang garbo iyang ilimod kini. Dili niya buhaton ug unsay angay buhaton nga gikan sa kabubuton sa Dios kun dili unsay iyang gustong buhaton alang sa iyang kaugalingong kaymayaan. So unsay but pasabot niini kining paglimod sa kamatuoran. Ang but pasabot
pagbuhat tungod sa kaugalingong gusto, imbis pagbuhat sa kinahanglanon nga kabubuton sa Dios. So kining buhata bunga sa kaway kaalam sa Dios. Wa pagyud siya kaila sa Dios. Sumala sa gingon sa Hoseas 4:6, "My people perish for lack of knowledge." Kasagaran sa mga Kristohanon o sa mga tao nga wa pagyud kaila sa Dios, kasagaran gyud madamag, madipilas, mawagtang, nganuman wa kaila sa Dios. Tungod niya na, wa siya kaila sa Dios kay tungod ang nag-una sa iyang, nagdako sa iyang kagalingon, mao ang garbo sa Dios. Murag makasulti sa iyang kagalingon, Ginoo, di na ko kinahanglan ang imong direksyon kay balo ko. Taas ko ginaadman, taas ko giskwela. May balo na ko. Kay balo ko unsay pagsulti, kay balo ko unsay isulti. So tungod niya na, dako kayong garbo sa Dios. Kay tungod garbo, dako kining sala sa Dios nga naman. Kay kining garbo, usa ka pag-ilog sa himaya sa Dios. Kining garbo mo'y pag-ilog sa himaya nga angay lamang sa Dios. So busa mga igsuon, pahilayo sa garbo. Pahilayo sa garbo. Pirming magpaubo sa atubangan sa Dios aron ikaw iisa sa Dios. Ihatag sa Dios tanang himaya, sa tanang butang na atong nahimo o sa tanan na atong paghimuon. So sa atong paghinapos may igsuon unsa may makutlo nato niini bahin sa tentasyon sa kinabuhi. Primero, ang makutlo nato dinhi dunay hagit ang Dios. Ang hagit dinhi sa atong kinabuhi isip Kristohano mao na sa atong pagplano ayaw kalimti ang Dios. Nagaingon ang mga buhat 17:28, "In Him we live and move and have our being." Kaniya kita nangabuhi, nagalihok diha sa Dios. Busa sa tanan natong plano, sa tanan natong desisyon, ayaw gayud isalikway ang Dios, ayaw kalimti ang Dios. Siya ang may kontrol sa atong kinabuhi o sa kaugmaon. Ayaw gunit o kupot o pagpaak sa mga tentasyon nga moabot kanato nga daw muraw kita maoy mahimaya sa atong kagalingon. Kunaw na apirmi nga ang Dios angay mahimaya sa tanan natong kinabuhi. Ilha ang kawalay kasiguruhan sa atong kinabuhi. Salig sa Dios nga maoy makahatag natong kinabuhi kay siya ang source sa atong kinabuhi. So kinahanglan dunay pag-ampo. Sa atong pag-ampo, mangayo tag pasaylo sa mga higayon nga wala nato hunahuna ang Dios sa atong mga plano o desisyon. Pangayua ang iyang direksyon sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Ayaw pasalig sa imong kaugalingon. Kini ang pulong sa Dios. Ampo ta maigsoon. Dalay ko na mo amahan, salamat sa imong pulong nga mo'y naghatag og suga sa among tiilan aron kimi dili maligas, dili motipas sa tuo sa wala, kundi magsubay kami sa kahayag diha sa dalan sa kamatuoran paingon sa among Ginoong Kristo nga siya mao ang suga sa among kinabuhi. Pasaylo kami Ginoo sa aming mga kasaypanan nga inay mulikay sa mga tentasyon na inuon kami, Lord. Midawat, mikupot, nining tentasyon na. So Lord, pasaylo kami. Sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.